delivery daw inyong gisabutan ato. Mara ba siya bari nun nga 15K, ma'am? Oh no! Nana dira sa van, ma'am? Oh no! Saan siya kaingan? Ipasugo rami, ma'am ba? Pahatod. Buang anak? Nope! Dili, iyahang pangalan, ma'am, nakabutang. Ako sang inong kuno be. Oh no! Nang siya day, gaya po din ang naligo man god. Day, gawin din kag TV, day, sulak man. Ayo. May good po, sir. Asa lapit ang balay diri ni Sir Remedyo po? Sir Remedyo? Nasya, sir? So, kani si katong iyahang papa, sir, naa, sir? Ikaw, sir? Ay, kanang sir, naabot na ba ang kanang catch screen na TV, sir? Balikan mo sa encore, sa Malabe. Wow naman! Order, kaning naabot na yung order na TV, sir. 32 inches, then, barilan lang na, ano, sir, 15K po. Barilan lang ang 15K. Opo. Nara kay cash, sir? Kay cash on delivery, raba mi, sir? Oh no! Nanaan, naraba dira sa ano, sir? Sa van? Hindi totoo yan. Pwede mi mo dayon, sir? Pwede mi mo dayon, kaya rin mag-story ito. Sir pa? Imuha magong pangalan ng kabutang na ito, sir. Medyo, lumansag sa tapido. Imuha, ikaw daw, sir. Ikaw. Imuha magong pangalan na adito, sir. Mm. Nga ano ra ba, sir? Nara ba ito siya baryo nun nga kuan? Nga 15K po. Nara kay 15 dara. Oh, 15K. Naon saan man na, sir? Naara ba nagdira ng TV, sir? Bahala ka sa buhay mo. Ay mo down lang mo. Kaya kay ingon man gud tong nagkuan sa mga, sir, nga ihatod na daw na diri sa inyo, ha? Oh no! Kay kanang cash on delivery daw inyong gisabutan ato. Bola lang yan. Di pa advance man gud daw to nimo, sir. Ana siya. What? Ana tong manager na mo dadto. Install. So dili ni may cash diretso, sir. Ang gingon man gud sa kong manager dito, sir, nga ihatod mo dito kang sir ano dito sa RM. Ano, sir, ang saon na ito, no? Naaman to dara ang TV ron, sir. Tulohin mo yan. Ay, good afternoon po, ma'am. Ha? TV? Oo, may kwarta na eh. Problema mo na yan! Para ba siya bari nun nga 15K, ma'am? Nana dira sa van, ma'am? Kamu saan siya kaingan? Gipasugo rami, ma'am ba? Pahatod. Buang anak? Buang anak? Buang anak? Dili, iyahang pangalan, ma'am, nakabutang. Taga-RM, dire. Dire mo to, amo ang gianhi din. Nang cash on delivery, magudo ilang gisabutan, ma'am, sa akong manager. Nakisa mo yung nag-ingon anak? Oh no! Ako sang inong kuno be kay kung hindi kalibutan anak ba day? Senior o junior? Senior po. Senior. Sir, ato lang taon dito, sir. Lang taon lang nato dito. Then kung ano, kung dili mo, sir, amo na lang po nang iuli dito. Kamo na lang mo balik. Pwede na to sila pa nun, sir. Pakuyugon lang na to sila.
man. Tara, sir. Then kung ano, ma'am, kung igo lang na to, subayan na to ang nasa sulod sa van, ma'am. Ang copy, then kung kuhan, kamo na lang mo yung to sa M ko, then datadatahan na lang ninyo. Bahalag yung datadatahan 1.5 kada bulan lang, sir. Akong giingnan siya, day, gaya po giingnan, naligo man god. Day, order kag TV, day, sula man. Isabot ini inday. Ay, sa, Ako ko nga, ato pa agyan ay mo, kuwanatan mo, daw payment lang ka, daw payment Ah, lang sige, sir. Ano na lang, sir. Subayan may lang nato dito, ma'am. down payment ana. Depende lang silang sabot sa kong manager, ma'am. Kay kung cash man, 15K, good siya. 15,000. Ano man ang TV na, katong disposable gapon? Flat screen po. Ayun no, nang day, ang flat screen nga. Kung siya nga brands to siya, Kuan? Samsung. Ay, dili ng flat screen eh, katong karaan. Kung magtudo, Subayan lang nato dito, ma'am. Then kung dili mo, ma'am, iuli na lang po na mo. Muuli na lang po. Ano lang itong hangyan ng manager. Sige po. Dali, ma'am. Kuyog lang to, ma'am. Naasi. Ako na katuan. Kuyog to, ma'am. Kuyog Asa lang man to. di ay? Nara dito, ma'am. Oh, katong ban. Dito. Ikaw Pwede to mo kaagi dere? Ah, dali, ma'am. Kuyog to, ma'am. Dali, ma'am. Kuyog to po. Dali, ma'am. Tingala mo lang Parehas na ba mo color sinina? Kung saan tayo occasion, sir? Ay, wala birthday rin mo, sir? Mamali, ma'am! Ah, basim de, regalo-regalo ni sa inyong mga anak na. Sige. Basig silang charisma ana ni. Ako sa kay wa po elo ko kay. Ano mo sakyanan? Pero ma'am, ano dito? Ay, oo gid kalibutan na na. Ga plano ra sila pero wala ko anak wa tumitingali ingong siya na wala. Dali, sir. Yung padlock, sir, kay. Iuli lang namin. Ano, ikaw lang ano, sir. Alright, may buntag sa imo, sir. May buntag sa tanang tao nga narinig karon, may buntag. May buntag. Alright, so sa imo, sir, it's a prank lagi ng tanan. Nakulbaan ka, sir, wala? Kalipay ka nakulbaan, no? So, kana siya, sir. Naade, before we mag-start, magpaila-ila sa midaan, no? Kami na yung everything surprises from Pagadian City, no? So, naade mga special nga tao, sir, nga gusto mo greet sa imo, o happy birthday, nga sa pamaagi daw ngay nani, maskin layo sila, mapafeel daw nila ilang love para sa imuha, okay? So, nana kay hin, sir, okay, sinagatagan eh. Salamat.
Okay, so dili na to lang ngayon. Tungod ni Ana sir na siya gipadala sa imo nga money bouquet. Yeah! Sir! Wow! Wow, palakpakan po si sir. Okay lang kay kana napagid siya gipadala sa imo sir nga mga daghan kayo nga sweets o mga pizza o napo siya gipadala sa imo sir na dili. Na siya gipadala sa mga Dunkin Donuts, pansit, bilaong, and Ella's Pizza o soft drinks and kami si sir na binisuko ka ng okasyon. Napo siya gipadala sa imo mga red ribbon cake. Yeah! Palakpakan po si sir. Grabe, bunga din kayo mong birthday ka rin, sir ba? Bunga din kayo mong birthday ka rin, sir? Okay, sir. So, unsa man ni mo ikasulti sa naghatag ani nga daghan kayo? Dili lang po, naglantaw mga siya, sir. Una, salamatan nga itong Ginoo nga nakabot ako ni mga tuwiga karon ika-60 anyos na ako. Gantong karon, adi pa ko yung kalibutan. Hindi pagbuot niya po sa itong itasan. Gusto sa biya nga makasudong sa iyang mga anak sa ilang mga kahimpang. O makasudong sa silang sa ilang ginikanan. O ako kaya kong masalamat sa baka magtungo ay tubo ni. So, dili pa isa ko, wala. Yan. Ingala ko, ngayon, yun po nga ni ihuli ini. Yun ko, muna po tani. Kamutig mo ta. Ingala kayo ko. Pero, takasap, ingala ko, nganong may gabot nga ban. Unsa ka ni? Okay sa kay. Nauli ani nga. Wala ko mag-iisa. Kung wala kay, isaw na kay. Mga ako kay ko salamat sa naghatag dili. Ako kay kalipay. Ginapunta ang naghatag dili tagan siya sa pag tuwigay. Ingon man ganap niya sa pagibig. Inapunta na sa kanunay at tagan sa Diyos mayong palabas. Ngayon ko na, happy birthday. Happy birthday sa tanan. Di kaya ko lang ang tanan. Nga niya, gano'n. Salamat. Salamat kayo. Alright, palakpakan po nato si sir. Yay! So mo nag-iingon sir nga ang wala nimo pamalandong nga mo giandam sa Dios, no? Grabe gid sir nga wala gid nimo ga-expect kung unsa ang sulod sa van abi nimo TV. Yes, it's a prank ra to sir. Joke ra to sir. Okay, so dili lang kay kana sir napag gid sila gipa na sila yung message para sa imo. Dili na to may balaan. Mukha sa gyud nagpadalaan ni karon sa imong mga regalo nga imong na-receive karon sa imong adlaw nga natawhan. Okay, ako ang basahon sir ha. Okay, mali sir. Hello pa. Hinaot nga nalipay ka sa among gihatag nga special surprise karong adlaw. Happy 70th birthday. Ang among gipangayo o giampo sa Ginoo nga hatagan kag taas pang kinabuhi. Kabaskog o kapiskay kanunay sa panglawas ug daghan pang mga grasya o blessings nga ihatag sa Ginoo. Ug daghan pang mga katuigan nga mag-uban ka kanamo. Manginaot kami nga mag-amping ka kanunay sa imong panglawas pa. Kaedad inara na ta. Pa, naarami kanunay sa imong kiliran. Nga makanunayan nagasuporta ug nagapangga kanimo. Ikaw ang among inspirasyon ug modelo sa imong pagkakugihan. Mapasalamaton kaayo mi pa kanimo sa imong mga kahago, sakripisyo ug pagpaningkamot aron makabot namo ang among mga pangandoy sa kinabuhi.
hinaot pa nga nalipay ka ug nag-enjoy ka sa imong ika-70th birthday. Mag-amping ka kanunay pa ug dili magsigig pabadlong. Kamunduhan ni Mama, love kaayo mo namo. Mag-amping mo kanunay ni Mama ug salamat sa tanang mga sakripisyo ninyo. Salamat sa tanang kahagok nga inyong gibuhat para sa amo at tanan. Remember always pa nga we love you so much and wishing all the best in life. Once again, happy birthday and may God bless you always. Ang imong anak, si Jay from Saudi Arabia. Okay, palakpakan naman natin si Sir. Okay, so dili lang kay kana. Napay sila gihatag na video. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Happy birthday pa. Kumusta? Happy 70th birthday. Wish ko lang good health and God give you more birthdays to come. Naanak kani mo mga anak pa, nagmahal kanimo. Amping sa lawas. Kung unsa mahagi niya dili sa doktor tumana. Wala dili na lang ako tason pa. Enjoy your day. Happy 70th birthday. We love you pa. Amping ka na. God bless you. Yay! Palakpakan na to si Ma'am. Napasar. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Greetings from Armin Lulu. We hope you have a brilliant birthday. We miss you a lot. Hi, Lulu. We wish you the best birthday. Hope you enjoy. At Papa Yuni, happy birthday. Have a great time and have a good health. Enjoy. Happy birthday, Pa. Wish you always good health, happiness, and all the best of life. Enjoy your birthday. Happy birthday. Enjoy. Bye. Okay, palakpakan na to silang Sir. Huwag na pagid last. Okay, palakpakan na to si Sir. Yay! Palakpakan na to. Ulitin mo, Sir. Ah, sige. Lolo, thank you so much for having me, and I dedicate this song for you to show my love to you. Happy birthday once again. Hold me close and hold me fast. This magic's spell because this is glory on when you kiss me, heaven sighs, and though I close my eyes, I see heavy on rose. When you press me to your heart, and in your world apart, a world where roses bloom.
Happy birthday, Lolo. Alright, palakpakan nato si Sir. Yay! Palakpakan nato si Sir. Yay! So grabe sir, ma-feel na mo no nga grabe daghan jud ay kayog nag-love sa imuha sir. Yes sir, unsa man nimo ikasulti sa nagpadalaan ni sir? Sa mga anak o ako, nagkakayong salamat nga. Inungdong pa kamo sa iyong apuan sa akong birthday. May nang pero na imong mainundong nako. Minsan, uwi pa ako ng kalibutan na makita pa ko ninyo nga uwi pa kaysa makita ko ninyo nga inyo akong doawon dito sa akong laing kuyanan nga tayo. Salamat tayo. Mga anak, mga apo, salamat tayo mga palipay itula ko sa akong birthday. Kung inaubot ta nga sa kanulay, katagan tayo o mayong panawas o sagang kita o lukang pa sa akong kinabuhi nga pakauli mo diri nga mayong ang akong panawas. Mura o Lord, salamat kayo sa tanan. Kung magkakayaw ko salamat kayo Lord. Okay, palakpakan nato si sir. Yay, sir. Inong palakpakan sir. Okay, thank you so much sir no sa grabe. Ma-feel gyud na mo nga ang inyuhang love matagusa sa inyuhang mga anak, sa inyuhang mga apo, grabe naghugpong gyud sir no. Og dili lang kay kana sir napag gyud siya gihatag di ay nga regalo from JR. From JR ni sir. Para sa iwan din ko rin si ano sir, nasa gihatag para sa imo sir. Abrihan na to sir. Musi sulod ana. Hindi sir Ben. Okay, hello. Unsa ka na? Wow! Yay! Palakpakan na to si Sir. Nasa siya chinilas. Bako, wow! Yay! Thank you so much kang Sir JR sa iyong palipay sa no? Alright. So, lipay dyan kayo si Sir. Okay. So, lingkod lang tagbalik, Sir. Lingkod lang tagbalik, Sir. Okay. Iyang asawa napod si ma'am. Okay, so muhatag lang tag birthday wish para kay sir. Kay kani siya, panalagsaran ni may tabusaw sa katuig nato, mo nang sulito nato. I-treasure gyud nato every moment nakauban nato ang matapusan, no? Okay, so kisi muna. Ikaw, sige sir. Hello, Mike Buntag sa tanan. Salamat kayo sa ato ang panagtapo karon no sa talagsaon kayo nga birthday sa ako ang papay ka 70th birthday. Happy birthday pa. Okay, so na-surprise gud day siya. No? So kung sa reaction gud day sa FB true to life gud day no. Mo gid pud ang iyahan na experience karon. Ug amo apong na experience. Okay pa, paminaw sa kuang message. So, nadungog na nimo ang mga messages ni Jay, ni Manoy Joel, ni Ati Charisma, o ni Ati Tawing, o sa imong mga apo. Okay, so, muna ako ang mensahe para sa imong birthday pa. Happy birthday, 70th birthday pa. On this special day of yours, I want to take the opportunity to thank you for everything. Tinuod gid that you have done for us.
I congratulate you for another glorious year of life, despite of many problems and trials you encountered. May God bless with more happy years and memories to cherish with your family. I want you to know that you are truly an inspiration and a teacher to all of us. Pa, wishing you good health, more birthdays, and lag-laag, no? And travel to come. Happy birthday, Pa! We love you! Alright, palakpakan natin si Sir. Yay! Grabe kasi ay ang ilang love, no? Nakailang yun si Sir. O gana siya, Sir. Dili na tupugan nga mutulo atong luha. Kay gana siya, luha na siya sa kalipay, no? Luha na siya isa tears of joy nga nasa itong kasing-kasing. O dili na ito napugan. Okay, kasi mo sunod. Ma'am, ikaw, ma'am. Sige po. Paulahi lang si Mama. Hello. Ma. Happy birthday. Kuyawan kay ka? Okay. Kaya thank you kayo pa sa tanan pa kabalod jud ka. Usa ka imo ang youngest. Grabe kay ko ka thankful sa imo. Sa tanan. Pati sa mga igsuon. Salamat kayo pa. Happy birthday. Alright, palakpakan natin si Ma'am. Yay! So, mo ni siya bunso. Mo siya bunso, guys. So, isa pa. Kani si Ma'am. Ikaw, sir. Hello. Yung tang sa tanan na. Birthday wish na ko sa mga pa nga. Hinaot nga, tigaan magagtaas nga. Inabuhi yung usabot pa, salamat kay sa tanan nga imong kaayo sa mga sa imong ka isa-isa tugilisod hindi tampos na to tanan mga kristanan sambot na to sa una nga hospital ka tanan pa nga pa happy birthday kayo. Alright, yay! Palakpakan natin si sir. Alright, grabe yung gayo ang inyong mga anak, sir, no? Ma-feel good po na mo nga grabe yun ang inyong love matagusa sa inyong kinabuhi po. Okay, si ma'am na. Ali, ma'am. Okay, may puntag sa tanan. Kayong salamat nga. Panginoon na ako nga aning birthday sa kumbana nga tagan siya og taas na kinabuhi nga more birthdays to come. O daghang kayong salamat sa pagtampo mo sa mga audience karon. Ingon mo sa o happy birthday niya kumbana. Yay! Sweet kayo yan. Alright, so alapakan na to si ma'am. Yay! Grabe yun ang inyong paghigugma, sir, no? Nindot jud kayo ng family nga full of love, no? Nindot jud na siya nga family good. So, sir, unsa man yung ikasulti sa imong mga anak karon sa imong wife, sir, nga naghatag pag birthday wish para sa imo. Hello. Ako dako kay ko pagpasalamat no sa atong Panginoon na aniya pa kita kini kalibutan. Aniya karon kita naghiusap aron sa pakigambit sa akong birthday. O nagpasalamat ako sa tanan sa binigyan sa akong asawa, akong mga anak nga ila ko surprise ni si kayo nagkaroon nang di ko masabot nga ako kalipay. Salamat tayo o ilang kumanta ang Diyos mag-ubad na ito mas kanunay naghatag sa mga grasya o mga panalangin. Salamat. Alright, so thank you so much.
sir, nindot kayo imuhang mensahe para sa ila, sir, no, na ang Dios makuban kanunay nga maghatag sa grasya. Kana gid may pinaka-importante jud kayo niya kabalo ko nga nindot jud kayo ang family kung naa gyud ang Dios naka-center, no? Og dili na kay kana, sir, tungod yan na nami harana para sa imuha. Okay? So akong ihatag sa musinger, okay? Gusto ko sayo kang sir, ato ang sayawan si sir, okay? Okay. Simula sa'yo.
Okay, grabe sir no. So grabe ma-feel good po namo sir nga na surprise og nalipay jud kay kakaron nga adlaw. Okay, so kay naman tay cake sir. Naman tay cake sir. Ato ang abiyo ng cake mo. Kantahan ka na mo happy birthday. Okay. So cake is happy 70th birthday Papa Annie. Okay. So sir, unsa man imong birthday wish sa imong adlaw nga natawhan karon? Akong wish na tagal pa ko bugway sa kong ginabuhi na pinatos pa ko sa uban pang mga katuwigan. Dadagan sa kabasko iskay palawat nga ako. So mahal sa kinabuhi na ako asawa na akong mga anak ako o ato sa mga silingan na dagang kita kabasko iskay sa palas. Okay, blow the candle, sir. Blow the candle. Okay, happy birthday! Atong kanta ni sir. Come on! Okay! 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mingon kayo wala tawo. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, happy birthday sa imo, sir. Thank you so much, guys, sir. No, happy birthday sa imo, pag-usap, sir, no? Grabe good. Okay, so thank you so much, sir, sa tanang, salamat kayo sa tanang tao nga naadili karon. Thank you so much, ma'am. Thank you so much, sir. So, sir, dili lang kay kana. Okay, basta lang po, sir. Okay. So, sir, ingon nga everything surprises po, sir. Hello. May birthday wish para sa imo, ha? Kajut. Okay, ang birthday wish namo para sa imo, sir, is tagaan pa jud ka, we declare nga daghan pa jud katuigan nga mo abot sa imong kinabuhi. Kaya ron inig puhon sunod na birthday nimo, sir, magtapok na gyud nga dili lang kay ni sila, dili lang kay ning naa dinhi karon kundi daghan na gyud kay mo nga magtapok og magsaulog sa imong adlaw nga natawhan, no? Og ang among ika-wish po sa imo dugang, sir, nga good health. And then, ang Diyos gid may magadugang o blessings o grasya sa inyong pamilya, no? Sa tibuok pamilya gyud. Unya nindot kayo nga ang atuang family is full of love gyud. Nga nakasentro gyud sa gugma sa Dios ang atuang pamilya. Mao gini pinaka-importante o pinaka-nindot nga grasya nga gihatag sa Dios sa atua. O kana lang, sir, og daghan kayong salamat. Thank you so much sa tanang tawo nga nadini karon. Salamat kay sa imo, Sir JR. Og sa mga sponsor ani tanan, sir, kang JR, kang Jay, kang Charisma and Joel. Charisma and Joel, and ang iyang mga anak. Okay, so thank you so much for choosing and trusting everything surprises po. Okay, sir, okay lang ba? Bye-bye, tas flying kiss ka sa camera po. Bye-bye, sir, bye-bye. Flying kiss po. Anak. Okay, kamusta, ma'am, sir, kamusta? Bye-bye, tas flying kiss.